Malipayon og maayong adlaw pahulay sa tanan nato nga mga suki nga tigpaminaw og nagasunod ning ato nga programa takna sa pagtuon. Atong gipasalamatan og gidayeg ang Dios ning bililhon nga higayon nga diin kita makahimo na asab sa pagtuon sa atong hiniusa nga pagtuon sa ato nga leksyon. Busa kami nagapasalamat sa inyong gihatag nga higayon, mga kagalaan, mga kaigsuonan nga diin kita nagkahiusan ni ining punto ug takna sa pagtuon sa ato nga programa. Ikalipay nato ni mga taknaa nga diin kauban to karon dinhi ang ato nga Personal Ministry and Sabbath School Director Pastor Gingging Asoy. Pastor, salamat kayo ni higayuna nga din kita nagkahiusa. Og uban sab nato ang ato nga LMS Dean and Instructor si Pastor Dimi Tautaw Jr. Atong gipasalamatan mga kaigsunan ang kahigayunan nga diin sila kauban nato karon nga magahatag og dugang nga pagsaysay sa ato nga mga leksyon nga atong matun-an sa milabay nga pagtuon to karong simanaha. Sa pagsugod atong hangyoon si Pastor Asoy sa pag-ampo alang sa pagsugod sa atong pagtuon. Magampo ta, silimbaho nga Dios ning kabuntagon, dako among kalipay sa pagpasalamat kanimo. Among gidayeg og himaya adkaw tungod sa pribilehiyo nga maghatag nga makatuon kami sa imong leksyon. Apan dili namo mahimo kini amahan kun wala ang imong gahom sa balang espiritu. Gamhi kami, tagay kami sa kaalam nga among gikinahanglan aron nga ang among pagpasantop sa leksyon ug among pagtuon ini magahatag kini og pagpataas sa imong ngalan, paghimaya kani masabtan namo ni ug amo kining maaplikar sa mong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Salamat sa imong presensya. Salamat sa imong pag-uban kanamo. Amo kining pasmuluwas. Amen. Amen. Salamat, Pastor. O dinahigayon na mga kagalang kaigsunan sumala sa atong naandan nga diin kita magahatag og pagpanimbaya pupungumusta sa ato nga mga kaigsunan. Si Pastor Tautaw sinani siya mga pungumusta nga iyang ipadangat sa ato mga kaigsunan nga nagasunod sa ato nga programa. Salamat, Pastor Mamak. Nining higayon nga kita makatimbaya sa ato mga kahigalaan ug makigsunan nga nagapaminaw gikan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Apan doon na sabtay mga kaigsunan nga tuwa sa laing kabaybayonan. Gusto lang ako timbayaon ang atong bagong nabisitahan nga mga kaigsunan dito sa Ho Chi Minh International Church. Sila si Mr. and Mrs. Gilbert Montera and family, Elder and Mrs. Tammy Manawan and family, Pastor Stephen Kim o sa iyang pinalagang asawa, Ma'am Neki Kim, Mona Lisa Mundiga, Sel Gilbert Silibio, James Dablo, o sa igsoon GL Dablo, Amor Garcia, Carlo Fortanilla, Dr. Rebecca Ataka, Rhoda Jane Abilia, Sergio King Tamon, Charmin Tamon, Rebeth Perusilio, okay, Sir Jack Albino, Robert Lankutsi nga o nga Lankutsi, Fritz Bansag o Joseph Dane Arbias. Lipay ta nga kining ato mga kaubanan nga tuwa sa laing kabaybayonan, sila sa nagapaminaw sa atong programa Takna sa Pagtuon. Salamat, Pastor. Pastor Asoy. Ako sa pagpangumusta sa atong makigsuonan diha sa Compostela Valley, sa tanan nga makigsuonan diha nga distrito ang ginumalahan ni Pastor Fortich o ang probinsya usab sa Davao del Norte. Karon nga Sabado makigsuonan mag-usa kita sa pagsimba dito sa Tagum City sa atong City Hall. Dunay mga 5,000 ngadto sa 6,000 ka makigsuonan maghiusa kauban ni Pastor Jimenez ug ni Pastor Sakol alang sa ikaapat nga celebration sa gitawag og stewardship celebration nato diha sa Tagum Central. So makigsuonan magkita ta karong Biyernes sa gabi o Sabado sa buntag diha sa atong Tagum City Hall sa tibuok Davao del Norte o Compostela Valley nga province alang sa dakong selebrasyon diha nga bahin makigsuonan. Dahil salamat, Pastor Asoy. O ni mataknaw sa batong gipangumusta ang ato nga mga kauban nato magbubuhat mga district pastors, ato nga mga church elders, ang mga Sabbath school teachers. Hinaot nga diin ang Dios magapanalangin kanato ning adlaw ipapahulay o labaw sa nausab ang ato nga mga kay galaan o mga kaigsuonan nga diin sa kanunay nagasunod din ang ato nga programa
atong gi-great ang ato ang usa ka church elder sa Surabay Church, si Church Elder Jane Sumikad. Bago lang siya ga-celebrate siya hang adlaw nga tawhan. Happy birthday, o ang Ginoo panalangin kanimo o labaw tanan sa tanang mga kaigsunan, ang ato po nga mga EPML, Area Publishing Ministry Leaders, ang ato ang mga literature evangelists, o labas tanan kaninyong tanan mga kaigsunan. Ang ato sab nga mga kahigalaan o mga kaigsunan nga nagasunod sa programa nato sa pinagi sa Facebook o sa live streaming o sa uban pa nga diin social media nga diin kana maabot ang ato nga pagtuon. Kami manghinaot nga ang higayon nga inyong gihatag alang ni ining mao nga pagtuon dili kana magauling kawang, panalanginan kamo sa Ginoo ug ang Dios magatabang kanato nga mulambo ang atong pagtuo. Now karon dita maglangan mga kaigsunan ato pagatun-an ang atong leksyon. Gwapo kayo ang title sa atong leksyon, Living the Gospel. Mini nagpasabot nga kini pagkinabuhi diha sa maayong balita. Kini ato nakaplagan nga kining pagkinabuhi nag-involve kini sa atong adlaw nga ginabuhat, kay kini siya na sentro man sa ato nga mga kinaiya. O ato nakaplagan naa ni siya connection sa maayong balita, dili lang kay pagkinabuhi nga normal, apan atong makita unsaon nato pagkinabuhi nga naa diha sa maayong balita. Nga diin atong nasabtan ni bisan kinsa nga diin nagatuo og nagadawat sa maayong balita, makita gayud ang ebidensya sa kausaban sa iyang kinabuhi. Busa nini mga taknaa ato kini siyang matun-an. Ato una pagabasahon ang atong memory text nga makita din ha sa Ephesians chapter 2 verse 8 to 10. Ato ngayon si Pastor Tautaos pagbasa sa mao nga teksto. Kay tungod sa grasya, kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo. O kinidili sa inyong kaugalingong kahimuan, kini hatag sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan, aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Kay kita, iyang mga binuhat, hinimo diha kang Kristo. Kang Kristo Jesus, alang sa mga maayong binuhatan, nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managawi kita. Sa akong nasabtan, Pastor, ganahan ko aning last portion nga gingon dinhi nga kay kita iyang mga binuhat, hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan. Very good. Unya gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managawi kita. Bot pasabot nga sawa pata gihimo sa Dios, doon na siya ay katuyuan ug doon na siya ay handom ngon unsa ang resulta sa atong pagkabinuhat. Dayon kanang gitawag og gilaraw ng daan, ato pa naka-design na ta. Nga unta samtang kita ni ani nga kinabuhi naagid tay mga buta nga atong angay buhaton nga maka-representar diha kaniya. Praise the Lord. Yeah, Pastor Asoy. Usahay mga kaigsunan, usahay pastors, matintal tabang magunahuna nga ang kaluwasan mabat na nato pinagis maayong buhat. Yeah. Sa tinuod lang nga pagkasulti, kung imong basahon ang teksto, pinaagi ra gyud sa grasya sa Ginoo nga maluwas ta. Unya dili tungod sa atong maayong mga buhat. Kay usahay maingon man ta nga tungod sa akong kaayo, tungod sa akong kamaayo gyud kaayo makaangkon. Makigsuonan wala gyud tay maisip nga porsyento nga maingon ta nga tungod kay maayo ko maluwas ko. Pinaagi ra gyud sa grasya sa Ginoo makigsuonan og kanang kaluwasan nga iyang gitanyag wala nay bayad, dili tungod sa imong kaayo ug sa akong kaayo maluwas ta. Nagrasyahan ra kita sa Ginoo man ang makabaton kita sa kaluwasan, mohinugan makigsuonan nga dili nato na ngayon ipasigarbo. Pasalamatan nato ang Ginoo sa iyang gasas kaluwasan. Mao na ang iyang plano alang sa matag usa kanato. Amen. So ato nakaplagan makaigsunan mato Pastor Asoy ug Pastor John. Ato nakita ang kini di ay maayong binuhatan, dili ni angay nato nga pasigarbo Kay kini hatag sa Dios. kay hatag kini sa Dios. Namanggoy mga konsepto minahal ko makaigsunan nga gunahuna ang ubang mga tao ilabi na kay malink manggod ni siya sa maayong binuhatan
nagunahon na sila nga kini siya tungod sa pagsunod sa sugo na maayo iyang binuhatan ug kini siya maghatod og dako kaayo nga pabor alang sa kaluwasan. Oo. So mao ni ang misconception sa ubang nga gunahuna kay naa manggoy ubang gunahuna nga ni ay mga grupo sa mga tao nga nagasunod sa sugo unya tungod ining sugo ilang gisunod na maayo ilang mga binuhatan ug sa pagbuhat sa maing binuhatan dinha nagaunahuna ang uban nga kana siya makahatag og dakong porsyento alang sa imong kaluwasan. Apan ang teksto nagpadayag dili tungod sa atong maayong binuhatan kundili pinaagi ra gyud sa grasya diha kang Ginoong Hesus ang atong kaluwasan mamahimong siguro. So nindot kayo, no? Nindot kayo, walay makapanghambog. Ako naghimo kog maay sa kong silingan, nanghatag ko didto, higugman ako tong mga tao karon maluwas jud ko. May kasiguran sa kaluwasan. No, grasya kana gikan kang Ginoong Hesus. Pastor Asay. Salamat kayo, Pastor, nga nag-ingon ang atong lesson nga dunay gitawag og substitutionary. Meaning to say, dunay mipuli nato nga walay sala, nagpakamatay siya dito sa cross. Tungod siyang gugma sa matag usa kanato, kitang tanan makabaton sa kaluwasan. So walay pili kini nga kaluwasan gitanyag alang sa tanan sa matag usa. Makabos ka man, madato man ka o bisag unsa ang imong status kinabuhi, makaigsuonan pasalamati ang Ginoo tungod kay siya nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross. Ug tungod niya na dili tungod nimo, dili tungod nako, tungod niya kitang tanan makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Nagpadayon ang usa ka alagad nga sinulat mga kaigsunan. Sila Dwight gaingon siya nga bisan pa og atong tapukon ang tanang maing binuhatan paghigugma ngadto sa uban unya ato nang ipresentar ngadto sa mga lunda parang madala ngadto mapadayag ngadto sa Ginoo. Kini siya dili gayud pagadawaton isip nga may kabahin sa atong kaluwasan. So salamat nga ato ang tagaan kini pagtagad. Ang atong leksyon minahako makaigsuonan kung maghisgot ta og maing balita. Kini siya nagasentro gayud sa tema mahitungod sa gugma. Dili gugma nga atong ipadayag ngadto sa uban. Dili gugma nga diin atong ipadayag nga atong angay higugmaon bisan pa dili higugma angay higugmaon. Apan gugma nga gikan sa Dios. So ang ato nga teksto nga pinagyud kasuhito sa tanan bisan gabay mga bata makahibalo ining Juan 3:16. Nagaingon din ha, for God so loved the world that he gave his only begotten son, and those whosoever believeth in him what should not perish but have everlasting life. Kini siya common kaayo pero tagaan na to og duga nga emphasis alang niini. Pastor John. Akong nakita Pastor Mamak, Pastor Gingging nga sa dihang gipresentar kining pinakasuhito nga pinaka-popular nga teksto. Gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan. Akong nakita nga ang plano sa Ginoo wala lang nagsentro didto sa mga nahigugma kaniya. Apan sa atong leksyon karon nagasentro bisan pa sa wala nahigugma kaniya. Kini ang hilabihan ka importante nga punto nga ato yung sayron tungod kay kung ato yun siyang mahibaluan dili ta makahimo sa paghukom sa uban. Kaya liman ka nga ang Ginoo nahigugma sa nahigugma kaniya. Og siya nahigugma bisan pa sa wala tubag o wala magpakita usab og gugma kaniya. So kini nga paghigugma sa Ginoo mao ni ang gusto niya ang ato masabtan aron nga ato pod kining mahimo or mapadayag alang sa ato mga kaubanan nga wala pa pod sila makahibalo sa tinuod nga gugma sa Dios. Salamat Pastor Ging. Sa akong nasabtan makaigsunan, of course kanang gipulong gugma diha mo nang gitawag sa term nga agape love, na gugma sa Ginoo nga way sukod. Unconditional. Gugma sa Ginoo nga walay kondisyon. Usahay man gud makaigsunan, mahigugma ta niya
in return kay imo pud siyang higugma. Ang Ginoo dili inana makigsuonan. Musugot kag sa dili bisag kinsa ta bisag unsa ta gihigugma kita niya. Ug balos niya na matud pa sa atong leksyon, kinahanglan kay niangkon man tangan higugma ta niya ato pud siyang higugmaon. So in other words, naamoy relasyon. Naingon diri sa atong leksyon, there is personal relationship with the Lord. Tungod kay iya man tang higugma, agi og pasalamat, agi kalipay, agi balos sa gugma nga unang-una gipadayag sa Ginoo nato. Yeah. Mo-establish kita relationship niya tungod kay siya may unang higugma nato actually. Kita man unta ang ngayan patyon dito sa cross makigsonan, di ba? Unya, we need to establish strong relationship with the Lord sa pagpasalamat, sa pagpasaylo o sa kasiguruhan sa kaluwasan nga iyang gihatag sa matag usa kanato. Pagkanindot kay nang giingon diri nga personal relationship sa mao day nay balos pastors. Yeah. Nato sa Ginoo tungod kay siya man ang unang higugma nato. Gani prueba ni ana sa Matthew 5:45 nag-ingon diha nga ang Ginoo naghatag pagsilaw sa adlaw bisan pangadto sa mga makasala. Naghatag siyang ulan bisan pas mga dautan. Sa ato pa mga kaigsunan, wala siya pili. Tarong kag mga dautan, gipasundaya gyud sa Ginoo ang iyang gugma sa matag usa. Walay sukod mga kaigsunan. Dahil salamat, Pastor. Ato nakita mga kaigsunan ang teksto, pinakakumon, kung naayo sa kapunto nga buot nato ang atong pagtagad niini. Kanang gitawag, He gave His only begotten Son. Kanang gihatag ba? Kita kung manghatag ta, naanay purpose. Napoy nganong atong gitagaan, tungod kay nanginahanglan. Kung gano'n man gihatag mangyod sa Dios ang iyang bugtong anak. Kay nakaplaga nato, kaigsunan na ay dako kay hinungdan ang nahulog sa pagpakasala nga kaliwatan ang katawhan, mauni hinungdan nganong gihatag ang iyahang bugtong anak. Si Ginoong Hesus, minahal ko mga kaigsunan, ang Roma 3:23 sanglit ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Ginoo. Tanan way wa gyud exempted nato. Kitang tanan busa gihatag gyud sa Dios ang iyang bugtong anak. Tanaw nato kining pulong nga hatag na si relationship sa gitagaan. Depende kung dawaton og dili. Busa kitang nakadawat sa mensahe sa gugma sa Ginoo nga mao ang maayong balita. May katungod kita sa pag-reach out ngadto sa uban. Nagpadayag nga ni bisan kinsa nga atong ginaabot, gina-reach out alang sa mensahe, kini mga kaigsunan gihigugma usab sa Dios. Bisan kita nga magahimo sa pagsangyo sa mga balita, pagpaabot ngadto sa uban, gihigugma kita niya ug ang atong ginaabot nga mga katawhan gihigugma usab sa Ginoo. Pastor. Ang atong leksyon mga kaigsunan, Pastor Mama kung Yes. Pastor Tawtaw, nagsulti siya nga sa diha di ay makaigsuunan nga madawat nato ang gugma sa Ginoo, napadayag sa Ginoo ang gugma nganhi kanato. Mahimo kitang channels of blessing to others. Meaning to say ngon siya, we become channels of God's love when we share the gospel with them. Meaning to say, kaning gugma di ay makaigsuunan, isulti ginato ni sa uban. Isumbong naton isa uban nga gihigugma ta sa Ginoo kay kung madawat tayo nato ang gugma sa Ginoo magigsunan dili og dili ginato malikayan Yeah. nga mosulti kita sa uban kay mo flow ra man na. Correct. Mosulti ra na siya pinaagi sa atong kinabuhi og pinaagi sa atong paggawi mga kaigsunan. Yeah, Pastor. Usa sa mga punto nga akong nakita nga gikinahanglan gyud nga atong isulti alang sa uban nga ang gugma sa Ginoo wala maghihap og kapilatan na sayop. Wala maghihap og kapilatan na pakyas kay ang problema manggod normally kung makasala ko nimo pastor din ako kaayo mututok nimo. O magkita ta siguro mangita kog laing dalan kay di ko ganahan. That is our normal reaction. Pero sa gugma sa Ginoo nga iyang gitanyag sa iyang gipadayag bisan pag nasayop ta kapila wala nagpasabot nga kung kita nagdawat kang Kristo unya kita nakasala dili natatagdon sa Ginoo. Ngani ang 1 Juan kapitulo 1 bersikulo 9 klaro kaayo nga nagingon kun isugid ta ang ato mga sala siya kasaligan. Grabe ni nga gugma. Ang atong tawahanon nga gugma usahay di pa masaligan pero ingon diri siya kasaligan og makatarunganon.
but pasabot masabtan niya. Nga tungod niya na, mo pasaylo siya sa atong mga sala. O magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Sa ito pa, wala na. Dili, kung bisa pag unsay rason diha, dili na niya tagdon. Kaya ang iya yung handom nga ikaw, kung muduol ka sa iya, hinluan ka niya. Busa sa Diyos, nagingon kung kita, magaingon nga kita, wala makasala siya, atong gipa kabakakon o wala ka nato ang iyang pulong. But pasabot nga ang Diyos gusto gyud niyang mahibalo ang tanang tao. Kita, gusto niyang mahibalo ta, nga kung masipya ta, ang gugma niya, wala magkutob lang sa matarong ta o wa ta masayop. O gusto sab niya nga masayran sa tanang tao sa kalibutan nga bisan unsa ang ilang kahimtang, bisan unsa ang ilahang pagkinabuhi, kung ilang dawaton ang gugma sa Ginoo, andam sila makadawat nining kinabuhi nga walay katapusan. So atong nasabdan minahanak ko makaigsunan makahigalaan nga kining mao nga gugma nga gipadayag sa Ginoo nga gisaysay dinhi sa John 3:16 nga throughout the world nagpasabot kini nga walay pinihig ang Dios sa tanang mga tao nga mudawat diha sa iyang gugma, mudawat ang Ginoong Hesus, kini makabaton gayud kasiguruhan sa kaluwasan. Og ato nakaplagan nga kini siya usa ka kaluoy sa Dios sa tanang mga tao. Kay kun atong kwintahon bitaw makaigsoon no, si Ginoong Hesus mo'y maglalalang. Sayon ra kay niya pagpupo og laing abog, patyon ang tanang nakasala. O niya pagkahuman magpuphog laing abog, magpurmag laing tao, bulhutan na po sa ginhawa sa kinabuhi. Bag-o na sad nga lang. Pero ang Dios nagpadayag siyang gugma. Wala niya gisilutan, gipatay ang mga katawhan nga nakasala, apan gipadayag iyang gugma pagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross. So mao kini siya ang kaluoy. Kaluoy nga nagadala og paghinulsol. Kaya ato nakaplagan ang sala, ato nakaplagan na kini siya maoy nagahatag kasakit sa atong kasing-kasing, problema, pag-antos, kasubo, kung kita makasala, mao ni atong pagabation. Nangabungkag ang atong kagalingon sa atong leksyon, nabungkag ang atong relasyon sa Ginoo tungod sa sala. Apan salamat nga ni ay kaluoy sa Ginoo nga nagadala kanato paghinulsol. So ang solusyon, dawaton ra gyud nato si Ginoong Hesus. Alang sa atong magkahigalaan nga diin wa pagyud mabugos sa inyong pagdawat ni Ginoong Hesus, higayunan ni kini nga kigayunan, i-take kini nga opportunity mintras may kasiguruhan pa kita, may kaluwasan pa kita, dawaton nato si Ginoong Hesus, may kasiguruhan kita sa kaluwasan. Yes, Pastor. Dili nato gyud malikayan makaigsuonan ang resulta sa sala. Grabe gyud, bisag ang uban makasala, affected ka ita makaigsuonan na ang kasakit, mga pag-antos, tanan mo resulta sa ato. Apan ang atong leksyon nagpasantop sa giingon ni Pastor Mamak kanina nga kung ato siyang dawaton pero dungaga na to, dili taman lang sa dawat makigsunan, human mo dawat kita sa maing balita o sa gugma sa Ginoo, kinahanglan kita maghinulsol, mubalik kita kaniya og undangan na nato ang sala aron kita mahimong magapadayon nga buutan sa iyang atubangan. Amen. Sa gibasa ni Pastor Taw-Taw ganiha sa 1 John 1:9, ang Dios bisan unsa klase nga sala, pasayloon gid kita, may kasaligan nato ang Ginoo nga mo pasaylo sa atong makasalanan. Kung imong gibati nga may sala kita, minaha kong igsuon kay bisan kinsa matod pa sa Juan 1 John 1:8, ni bisan kinsa nga naga-isip nga wala siya sala, wala kaniya ang kamatuoran. So nakasala kita, apan the good news is maghinulsol kita. Kaya sa niya na mabat na nato ang grasya sa Ginoo nga mo'y nagadala nato kakaluwasan. So nigayon na mo break kita kadyot binako kaison ayaw mo hawa atong padayonon human nining hamubo nga pahinumdom. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Mga kagalaan, magpadayon ta sa atong pagtuon ning ato ang nga leksyon karon.
ato nakaplagan nga atong leksyon nagasaysay nining grasya o maayong binuhatan. Ato nakaplagan nga unsa may relasyon sa grasya nga diin mao kanay kasiguruhan pamaagi sa atong kaluwasan pinaagi Ginoong Hesus ug kining maayong binuhatan. So ninihiyo na ato matun-an nga kini siya ato nakaplagan nga dili po ni siya to pwede bulagon, no? Kay bisan tuod nga grasya ang atong paagi sa kaluwasan tungod kang Ginoong Hesus, pero ang kining pagbuhat og maayo dili pwede nato ipalayo minako makaigsunan. Paso taw-taw ba sa kay sa imong lantaw ani ini? Ang pagbuhat sa maayo mo ay usa sa ilhanan nga kita naluwas. Amen. Wala ta or dili ta magbuhat sa maayo tungod kay aron ta maluwas. Usa kini ka resulta kanabang tungod sa atong kalipay nga atong na dawat na angkon sa kaluwasan. Dili po nato siya taguan. Busa ato ni siyang ipahat sa uban. Busa ang paghimo sa maayo, naay gwapo dinhi nga gusto na akong basahon. Sa Ministry of Healing, page 103, kadtong nakadawat kinahanglan mo pahat ngadto sa uban. Gikan sa tanang direksyon, nagaabot ang mga tawag alang sa tabang. But pasabot, bato yung mo pastor ganina, grabe yun. Daghan yun kayo ang mga nagkinahanglan. Nagkinahanglan og tabang. Ang Dios nagtawag sa mga tao sa pag-alagad nga malipayon ngadto sa ilang mga isig katao. Doon ay keyword diri nga, when we help, we should have joy. Kana bang joy para sa ako amo na gitawag kalipay nga langit nun. But pasabot nga, imo nang gibati, dili tungod kay aron ka makaginansya or aron mo balos ang tao nga imong gitabangan, pero kalipay nimo nga mo pahat, mo tabang sa uban tungod kay imo ang pong gibati ang kalipay sa pagdawat nimo sa kaluwasan. Anyway, kung mutabang ta sa uban, ug muhatag ta sa uban, di man po na ato gihapon. Wa man tay ato gyud. Ang tanan natong nahatag panahon dili ato. Nahatag nga kwarta dili ato. Ang tanan na hatag nga pagkaon di man po na ato. But pasabot nga kung kita naghatag uban sa kalipay, mas daghan pa ang maabot nga panalangin tungod kay mao lagi ni ang gilaraw na sa Ginoo daan. Sa wapatan niya buhata, doon na siya design para sa ato unsay atong buhaton ngadto sa uban. Yes, Pastor Asay. Makaigsuan, salamat kay Pastor Tawtaw. Di ako muagi sa imong istorya nga di ginato malikayan mo tabang ta sa uban. Dunay keywords diri nga gusto na ko i-mention ani nga topiko makaigsunan kining grace and good works. Nga nagingon diri nga we are God's workmanship. Kita di ay iyang mga magbubuhat. Magbubuhat ta makaigsunan. Nya nag-ingon siya dinhi nga we are His partners. Ingon siya diya, God uses us to partner with Him to seek to heal and restore the damage and hurt in the lives of others. Sa ato pa diya makaigsunan, kay iya naman tagi pasandayagan sa iyang gugma, doon na may mga tao nga nasakitan, doon ay mga tao nga resulta na nahimo silang kabos. We are His workmanship. Sa ato pa, kita iyang gitawag aron kauban niya nga mga buhat. Partners ta niya. Aron makabot nato ang uban. Nga kadto di ay mga na-damage tungod sa sala makaigsunan, kita mahimo tang instrumento. Amen. Alang sa pagpasiguli niini. Amen. So, mo na natay ADRA, no? Natay ADRA, natay ECS, no? Adventist Community Service. Wala na nagpasabot makaigsunan nga mohimo ta ng ADRA ug ECS aron nga mahimo mailado ta no. Resulta na sa imong giingon, resulta na kanang atong pagbuhat og maayo, resulta na sa atong pagkalinuwas. Og tungod kay naluwas man ta, instrumento kita alang sa pagbalik kay workmanship, no? Partners. Kana mo na yung mga keywords. We are His partners. Partner kita sa Ginoo alang sa pagpaabot sa iyang gugma nga to sa uban. Wala naman siya dinhi. Kita iyang kamot, kita iyang tiil, kita yung mga extensions mga kaigsuonan. Maong naingon siya diha, we have to respond to the love of God by showing our love to others. Amen. So atong ipakita mga kaigsuonan kay kita ang iyang mga partners. So ato nakita magso no pagkanindot anang pulong nga partners. Kay karon gani lipay makay ko nga naka-partner tong tulo.
How much more kung ang Ginoo may itong partner makaigsunan. Kung nalipay ta, makipag-partner ta sa mga ilado nga mga tao, mas labaw gintang malipay kung ang Ginoo mo itong partner. Amen. Arang kanindot ang gugma sa Ginoo. Arang kanindot sa maing balita. Nga diin nagpadayag minako makaigsunan nga ang Dios nangandoy nga kita mahimo niyang kauban sa pagpadayag siyang gugma ngadto sa uban. Dugang sa adra o katong ICS isgutan ni Pastor Asoy, di lang kay ang ICS o adra nga atong padayag pakita ang maing binuhatan, kundi bisan sa atong personal makaigsunan. Nga pagkinabuhi, pagpakita o kaayo ngadto sa uban, pagbuhat og maayo. Kay alang kanato igsoon, good works is by product of being saved through grace to Jesus Christ. And it is the normal result of obedience to the law. So, kung naluwas na kita, makahimo ta pagtuman sa sugo, o unya labaw sa tanay igsoon, mapadayag nato ang gugma pinaagi sa maing binuhatan. Dinhi nagahisgot ang Ginoo sa mga kabos, mga oppressed nga mga tao. Kini siya nagkinahanglan kay kasagaran gud makaigsunan kining mga kabos usahay neglectedness makatilingban. Busa ingon dinhi ang Ginoo nga kinahanglan ato usab papahat ngadto sa uban. Ang kining kaluwasan nga atong nabatnan. So we are so privileged nga kitang tanan nakabaton niini, and this privilege and opportunity gi-offer kini sa Ginoo sa tanang membro sa iglesia. Not just only to the members of the church and even to the general public nga diin kitang tanan minahal ko makaigsunan makadawat niini nga gugma, makadawat niini nga grasya, maluwas kita din sa atong pagkalinuwas maghimo tag maayo. So kung ato gini siyang tan-awon og lalom nga pagtan-aw, kung kita nakabaton sa mensahe sa kaluwasan, atong nadawat nga bugos kining kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo sa ato kining maing balita nga mao si Ginoong Hesus, ato nang ipakita pinaagi sa pagbuhat ug maayo ngadto sa uban. Di lang kay sa gawas sulod sa iglesia, bisan pa sulod sa mga membro nato sa iglesia, ato sa nang ipakita ang ebidensya sa pagkalinuwas. Usahay manggod Yes, ang mahitabo Pastor. manggod, partner. Yeah. Ang mahitabo manggod, ganahan ra gyud kaayo ta mutabang sa uban nga makabalo sa ato. Yeah. Conditional man na. Yeah. Conditional na siya eh. Katong di ka balos? Di. Kana matawhana. Ato ning atimanon kay may nalang ni mo ko sa ila makapakaon man ni sa ako. Makatiman man ni. Dili gid untat na inana makaigsunan kay ang atong leksyon nagpasantop nga ang core gid ay sa gospel. Ingon diri, the core of the gospel is that how they should live out in the lives of those who follow Him. Amen. Unsa man ang pasabot ang live out, meaning to say, kana manggong, dili naman guna nimo paningkamutan, partner. Dili na nimo paningkamutan. Sa ato pa, og naana nimo ang gugmas Ginoo sa imong kinabuhi. Natural na lang na kaayo siya. Mugawas lang na siya nga natural. Kaya dili nang gitawag og calculated goodness. Usahay sa akong gikaingon lagi sa unahan makaigsunan mo tabang rata kay may na lang nito na makabalo sa ato. No, ang Ginoo wala gid siya nagpili. Bisag kinsa gyud iyang gipakamatyan, bisag kinsa iyang gipasandayagan siyang gugma mga kaigsunan. Yeah. Yun ako'y- Salamat Pastor Asoy. Pastor John. Na ako'y naobserbaran nga mga duha pa ni sila ka couples nga sa dihang nagpakasal sila. Kadtuon tang, di ba, kung magpakasal dako-dako gyud og andam. Medyo ato gyud kay talaga sa honor gyud. Magasto gyud. Oh, pero sa dihang siguro sa nagplano sila silang kasal, naagyo sila yung andam nga kwarta. Pero abi nimo nakadesisyon gud sila nga kung pilaman kato ila mga ninong-ninang. Ila rang gingnan nga kung naamoy ihatag sa mo ayaw lang ng kaldero, kutsara, tinidor o uban pa. Kas na lang kay kining among kasal ang igasto namo sa kaon o uban pa sa paygastuhan pahimo na latong simbahan. Okay. Kini siya nga talagsaon nga resulta sa pangunahuna tungod ni sa gugma ngadto sa mga nanginahanglan. Doon na po isa ka pamilya nga bagong kasal pod nga ako pong nahibalag tungod kay nakadog sila na nga sugilano naghimo pod sila. Bot pasabot nga sa dihang imo nang matilawan, maeksprensihan nga mas dako gyud ay ang bili.
Kay labos tanan kung makatabang ta sa uban. Kalipay. Dili man lang kay ang malipay kadtong Imong natabangan. natabangan. Mm. Mo reflect sa imuha nga kana laging joy. Naman ko yun nakaduog mo ko nga unsa daw difference sa happiness ug sa joy. Niya lagi mo kog ilustrasyon nga kanang happiness kanang natay trabaho diya sa simbahan regular nga mga trabaho mo rag happiness na pero ang joy kana siguro moadto ta sa mga balay. O muhatag ta sa pinanglan sa uban kana bang instead nga ato nahatag nato sa uban sa kalipay nga paagi kana mao na gitawag og joy. Yeah. Salamat kayo, Pastor John. Atong nakita sa isang explanation mga kaigsunan nga kung maghimo ta og maayo ngadto sa uban, Pastor John, it needs sacrifice. Yes, yes. Katong gikasal, nagpakasal nga ang ilang kwarta mag-gift gitukod simbahan. Ito simbahan. Supposed to be ilan natong mahimo nilang Ilan ang sinugdanan sa ilang pagkinabuhi isang Correct. magtiayon. But this sacrifice Yes. to give it for the church tungod kay nahigugma sila sa Ginoo. Amen. So sa mga paagi bisan pagdili sa iglesia pag tabang ngadto sa uban tingali na ay mga sakripisyo natong mahimo. Panalangin nga diin supposed to be magamit sa inyong panginahanglan pero atong gihatag gitabang ngadto sa uban. If wala tay mga panalangin, higayon maka personal labor to show goodness to others. Amen. It's still part of sacrifice but motivated with the love of God. Nay teksto pastor. Sorry. Sige, basahan. Nago teksto nga nakita diri. 1 Juan 3:17. Okay? Apan kun adunay nakapanag-iyag mga butang alang sa panginabuhi dinhi sa kalibutan og kini siya makakita sa iyang igsuon nga anaa sa kawaladon ug unya magpagahi lamang siya sa iyang kasing-kasing unsaon man sa pagpabilin diha kaniya sa gugma sa Dios. Wow, ganyan dapat pasasay. Atong Sabado partner. Dito ko sa Taipei, sa Taiwan. Nag-istorya mi ni board member Gordon Torres. Insya ni mo pastor. Karon dili naman ko mag-birthday pareha sa una nga mugasto kog tag 100,000. Ang akong gibuhat mao kaduhanan ako nga birthday. Ingon siya ang akong budget nga 100,000 mo adto ko sa barangay. Asa tong pinakabukid nga naay mga nitibo nga way balay. Akong balayan hangyoon ako ang barangay kapitan. Uban sa mga opisyalis nga balayan nato ni si Brother Suanso kay mag-identify man ang barangay ug kinsay pinakapobre diha nga wa gid intawi balay. Iyang balay mga kaigsunan kana ba yang pipila ka mga tawo makigsunan balayan nimo 100,000 ug usa ka tawo nga wa gyud puy-anan tungod sa kapobre maghilak gyud kuno ang mga nitibo in taon nga iyang mabalayan. Wow. Yeah, Brother. Duha na ka birthday na niya gihimo. Praise the Nga Lord. ani manggod pag human nimo birthday kadtong makakaon malipay pero katong uban nga wa kay mabusog magbagutot man to Na tino. pero matod pa niya dili na lang niya gyud iwaldas ng kwarta para sa gastos pagkaon ang iya na lang nga kadtong mga tao nga gi-identify sa barangay nga wala gyud makaigsuonan maotoy paagi nga iyang balayan bisag nipa lang nga balay basta komportable makaigsuonan nga mahimong magamit niya sa tibok niyang kinabuhi. Amen. Dili niya malimtan nga naay Ginoo nga naghatag sa tanang panginahanglan. Amen. Amen. So, salamat kay Pastor Asoy, salamat sa taw-taw. Ang teksto ba nga ang ibasa nimo kaganiha? Ni bisan kinsa nga nakabaton sa mga panalangin. Amen. Unya nagmagahi sa ilang kasing-kasing pagtabang sa naginanglan Yes. sa mga kabus. Wala niyang gugma sa Ginoo. Unsaon pagpabilin Sa gugma. sa gugma Sa Dios kaniya. So dayag kayo no ang teksto. Grabe. Salamat sa pagbasa niya na. Nga diin di ay minahal ko magaigsunan ang pagbuhat sa uban. Kawabuton na maayo ngadto sa uban by the way. Kawabuton gina sa Ginoo. Busa ang panalangin nga atong nadawat. Kinahanglan atong ipahat kay siya raman ang tinubdan sa tanang panalangin. Magpabilin ang gugma sa Ginoo sa matag usa ka nato. Yes. So, karon atong nakita nga atong leksyon na pagkasaysay din hingi our common humanity. Kanang kaparihan nato ba? Unsa ang mga kumun sa tanang mga tao nga nabatna nato. Minahal ko makaigsunan ato na siyang tun-an. Pastor Asoy na kay masaysay alang. Kaning inclusive gospel makaigsunan ang pasabot ani mao nga wala nagpili ang Ginoo og Hudiyo ka
Wala nagpili ang Ginoo og hintil ka, wala siya nagpili og circumcised or uncircumcised, nagingon dinhi. Ma-slave o maulipon ka og taong gawas makaigsuonan, wala nagpili. Matud pa sa Colossians 3:11. Ingon diha, Christ is all that matters and He lives in all of us. Bot pasabot makaigsuonan nga bisag unsa ang imong rasa, bisag unsa ang imong tribo makaigsuonan, you have the right to receive the blessing of Christ, the blessing of the gospel. So makaigsuonan, partner, dili bitaw nato malikayan nga moadto tag Marawi, moadto tag mga dapit nga daong uban, mahadlok moadto. Pero di ginato malikayan makaigsuonan kay nganuman wala nagpili si Ginisos kung kinsa ang iyang tagaan sa maing balita. Amen. So ingon sa dre, everyone has the right to receive the blessing of the gospel. Don't decide whom you should serve. Just go and serve everyone. Meaning to say, kita tanan makaigsuonan gitawag kita aron sa pagwali sa maing balita. Mataong gawas, madato siya bisag kinsa siya, doon nagikatungod sila nga makadungog sa maing balita. Sultian yun nato sila. Mudawat sila sa dili makaigsuonan, musulti kita nila. Kaya nga naman, ang tanang tao doon ay katungod nga makadungog sa maing balita. So, hinumdum ko sa usa ka LA, si Arman, sa plido tong Arman? Alabastro. Nagwali siya makaigsuonan dito sa Basilan. Patay man gid siya. Wa man gid siya kauli nga buhi makaigsuonan. Bot pasabot makaigsuonan nga whether it cost your life, sakripisyo walay problema. Napay usa ka ili nga akong amigo nga taga-Pagadian nga niadtog dinas, wala pud siya kauli, ipatay pud siya. Ang tinuod makaigsuonan, sakripisyo gyud tong ingon ni Pastor Mamak kanina. Ang maayong balita isulti nato, wala nagpili og unsang rasa. Ang importante makaigsuonan nga masabtan nato, walay pinihig, kita tanan muwali sa bisan asa nga dapit tungod kay gitawag kita sa Ginoo alang sa pagmantala sa maing balita. Amen. So, dahil salamat, Pastor Asoy. So, nakita na ito makaigsunan no, nga ang usa sa mga kumon, kaparihan na ito makaigsunan sa mga tanang mga katawhan, nga ang maayong balita, walay gipihig sa Ginoo. Tanan, wala gipili, grasanhon man ka, Hudiyo, sumala sa Galatians 3:28, kinisya, walay lalaki, walay babae, walay slave, walay free, katong mga ulipon o gawasnon, tanan kita minahal ko makaigsunan, may kahigayunan alang sa kaluwasan. So, sa katong sakripisyo bitaw, mag-isaysay na ito ganiha, it is just only the reflection of Christ's sacrifice on the cross. Sakripisyo ito na ni Jesus, pero ang unang labaw na sakripisyo ato, ang amahan nga nagsudong siyang bugtong anak makaigsunan. So, mao na kung atong himuon ang sakripisyo, pag-share sa maing balita, then kita nanunod sa mga tunob ni Ginoong Hesus, minahal ko makaigsuonan. No? O gunya, atong nakaplagan, ang other community, kanang kaparihan nato tanang makaigsuonan, mao, nga kitang tanan ang tanang mga tao makasasala. Makasala. Muna hinungdan, nga diin, adunay walay katapusang balita, nga gusto sa Dios nga ipawalin kanatong tanan, no? Way katapusang balita. Kini siya ipawali o kining mayong balita nga walay katapusan, hangtod kini sa katapusan sa kapanahunan ug magaabot ngadto sa tanang mga katawhan. Oh yeah. Basahon na to ang teksto, partner. Yeah, Naa sige. sa Pinadayag 14, size nga to Size, city. yeah, okay. O nakita ko ang laing manulunda nga naglupad taliwala sa kalangitan nga nagdala sa maing balita nga iwaling nga tos tibok naong sa yuta. Sa tanang nasod, sa tanang tribo, sa tanang pinulungan o sa tanang katawhan. O sa makusog nga tingog nagaingon, kahadloki ang Dios o kaniya ihatag ang himaya o kaniabot na ang takna sa paghukom. Simbaha siya nga nagbuhat sa langit o sa yuta o sa dagat o sa tuburan sa tubig. Amen. So, mga kaigsuonan, dunay mga dagkong butang din hinining maong teksto. Ang nalang ko isulti, partner, sa Yes. Book of Revelation. Okay. The pulong kanang miingon kadiha nga naay manulunda. The word angel in the Bible, especially in the Book of Revelation, is not just a literal angel. It means messenger. Sa ato pa, nagpasabot makaigsuonan nga kining maayong balita, dalon kini sa mensahero.
iwali ngadto man. Nganong iwali man? Ngadto sa tibok naong sayuta kay dunay paghukom. There is coming judgment. Ikaduha, nganong kinahanglan iwali tungod kay dunay angayan simbahon. Nganong angayan siya simbahon tungod kay siya ang maglalalang magbubuhat sa naong tibok naong sayuta. Angayan siya simbahon makaigsunan. So kining tulo ka elemento, ingon diha judgment, worship and creation. The reason why he is worthy of worship because he is the creator of the world. Siya ay magbubuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tuburan sa tubig makaigsunan. Imagine gyud kuno wala pay maglalalang ang Ginoo ug naabay mabuhi makaigsunan, wala gyud mabuhi sa tanan. So mao nay rason nga atong i-proclaim, isulti gid ang maayong balita kay ngano man siya nag-andam siya og paghukom alang sa makatawhan nga mga lagad nga to kaniya mga kaigsunan. Dahang salamat, Pastor Asoy. So, ato nakita, minahako mga kaigsunan nga importante kaayo nga mawali na to ang mga balita nga to sa mga katawhan. Muna hinungdan, nagpasalamat nga ang ato nga iglesia, nag-create og Hope Channel, no? Nga kini maabot nga to sa tanan. Natay mga radio. And now we are so happy nga ato usab na tap ang potential sa social media because anywhere, kung asa ka karon minahal ko makigalaan makaigsunan, nakadungog sa mensahe sa gugma sa Ginoo, sa maayong balita, ayaw paghihiay mong kasing-kasing. Siguro nga madawat nimo ang maayong balita sa Ginoong Hesus. Aron, ang atong kasalanan, kaya mati exempted sa sala, mapasaylo kita sa Ginoo, kasaligan siya mapasaylo, o ikaw makabaton sa kasiguruhan sa kaluwasan. In effect, sa diha nga madawat nimo ang maayong balita, ipakita ang maayong buhat ngadto sa uban o pagsangyaw sa pulong sa Ginoo sa iyang gugma o plano sa kaluwasan. Pastor John. Dunay usa ka punto sab dinhi nga kining giingon nga atong simbahon ang Dios. Yeah. Ang tinuod nga pagsimba mao ang pagtagad sa mga kabos og sa mga nanginahanglan. Kung imong tanawon ang pagwalis mga balita sukad nga si Ginoong Hesus mi bayaw sa langit, gibili niya ang buluhaton sa mga apostoles og kini nga pagwali hangtod sa katapusan sa kapanahonan o gani sa pinadaya gisgutan dinhi nga kung kita magasimba kaniya ang tinuod nga pagsimba mao ang pagtabang na adtong mga nagkinahanglan. O gani napay gisulti dinhi nga ang tinuod gyud ay nga pagtulunan or ang tinuod nga relihiyon. Sa ganito, sa tinuod nga relihiyon, mao kadto Timan sa mga nagatiman sa mga balo. Oh. So, dinhi pod sa pinadayag 14:12, kini ang agda sa pagkamaynan-tuson sa mga balaan, sa mga nanagbantay, mapailubon, o nanagbantay sa sugo sa Dios, o sa tinuohan ni Jesus. Kung ato nang tanawon, ang tinuohan ni Jesus, mao kadtong grabe ang iyang tinuohan sa dinhi pa sa kalibutan. Dako kayo yang kaluoy. Hinsurog yun siya sa tanang kabalangayan. Og iyang gibati ang kaluoy. Og iyang giayo ang tanan nilang mga sakit. But pasabot nga, kutob sa nagkinahanglan, wa niya gilabyan. Kutob sa nagkinahanglan, iyang gitabangan. Amen. So, minahako makahigalaan, makaigsunan ang ato nga panahon, limitado pa kayo. Apan ato tagaan si Pastor Asoy sa iyang final word is Pastor Tautaw sa panapos nga mga pulong alang kay atong tanan minahal ko makaigsunan. Mga kaigsuonan, doon na kita gitawag og end time message, kanang mensahe alang sa katapusan nga panahonan. Dili ginato malimtan, di ginato limtan ni siya. Nga ang mensahe mao nga kinahanglan atong simbahon ang Dios nga magbabuhat sa naong sa yuta. Nga tungod kay dunay umalabot nga paghukom. Og mahimo nato ni makigsuon nga pagwali, pinaagi sa atong kinabuhi, ipakita nato ang gugma sa Ginoo ngadto sa uban. O pinaagi ni anak makigsuon. Timani, angel, it also means messenger. Unya ang makigsuonan kana nga mensahe urgent. Unsa man ang urgent? Dinalian nga mensahe. Mo nang angel, lupad baya na makigsuonan, di ba? So dinalian nga mensahe, ipakailap nato sa kalibutan, kitang tanan mo apil gyud alang sa pagtabang sa uban aron makabalo sila sa gugma sa Ginoo sa dili pa mo sira ang kaluwasan. Amen. Pastor John. Sa atong uluhan nga nagingon pagkinabuhi sa Ebanghelyo,
ako nasabtan nga unas tanan sa dihang atong nadawat ang tinuod nga kamatuoran, ang kamatuoran atong kinabuhian. Amen. Sa dihang atong kinabuhian ang kamatuoran, mao na ni siya nga atong doon na natin kadasig sa pagpahat sa uban. Kaya dili man ta excited nga mo share sa gugma sa Dios kung wala nato ma-experiencehi sa ato kaugalingon. Busa unas tanan ato himuon kung unsa atong nakatunan, atong kinabuhian ug atong ipahat sa uban. Na ako makaigsunan, makaigalaan, ang katapusang maayong balita nga giipawali sa Ginoo hangtod sa katapusan o sa tanang mga katawhan, kini nagdala sa tulo ka R: rescue from sin, redemption, kaluwasan igsoon, and restoration. O kining tanan igala igsoon kung kita magkinabuhi diya sa maing balita, mahimo kitang instrumento sa Ginoo sa pagpakita sa maing buhat ngadto sa uban o pagsangyaw sa maing balita ngadto sa tanang mga katawhan nga atong maabot sa mensahe sa kaluwasan. Kami manghinaot nga diin kining ato nga pagtuon, dili lang kay makakaton kitag dugang kahibalo mahitungod sa balaang kasulatan, mahitungod sa tong leksyon, apan pinaagi sa grasya ug sa gahom sa Ginoo, ato kining tanan makinabuhian, sumala nga ebidensya sa atong pagkalinuwas, diha pinaagi sa grasya, pinaagi kang Ginoong Hesus. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Sa patawag-tapos ato paminawan ang musika nga diin igadalit sa ato nga mga kaigsuonan. Balaan nga Dios nga naikaw sa langit, daghan kayong salamat Ginoo sa imuhang paguban. Nini nga leksyon nga among gihisgutan nga nagahatag kanamo og kasiguruhan nga ang imong gugma, ang imong grasya igo alang niadtong magadawat niini. Busa tabangi kami nga sa kada adlaw sa among pagpaabot kanimo, among mapahat kining mayong balita ngadto sa tanang katawhan nga among masugatan o kini nga mayong balita dinhi sa among kinabuhi, among makinabuhian o kiniusab makita sa katawhan og daghan unya ang magaandam sa pagsugat sa imong duol nga pagbalik. Amen. Salamat kayo ngayon mo kaming tabangan o giyahan sa tanan namong mga pagkinabuhi. Pinaagi sa ngalan ni Jesus nga among maluluwas. Amen.
If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. Sharing love, changing lives. Of course. Sometimes. Why not? Yes. My brother. My mom. And of course, my dad. The policeman. Boss. My teachers. My grandpa. When I'm threatened. When he stares at me. When I hear his whistle. When they raise their voice. When they call me by my full name. Whenever he calls me like this. Hey, come on, bro. Because they're the law. He's older than me. My grade would be at stake. They're my parents. Since I'm younger than him, I'll be fired if I don't. You know. Obedience. It's more than a state of being obedient. It is our Willful practice of obedience. Conscious decision to obey policemen To obey your and parents. teachers. It means submission to the rules which are meant. to keep us safe. Likewise, Obedience. it's a manifestation of love. I respect my I love my mom. I love my older dad. brother. Besides, It says we obey our grandparents. our older brother, people of authority, our Our boss, parents. In the Lord. Lord. For this is That's right. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.